Mao ni kasagaran nga ginagamit pang mulching kaning bunot. So kadtong walay mga plastic nga ibutang sa tanom or sa plat sa tanom, kaning bunot pwede na kani pang mulching. Simple lang kaayo ni siya pero dako kay ni siya tabang sa tanom mismo o sa yuta. Labi na og kanang parehas karon nga ting-init, no, nangamatay ng mga sagbot. So pag naa kay bunot nga butang punuan sa tanom, parehas aning mulberry, ang kadtong ihang moisture naara gyud to sa yuta.